Lokal nga panggamhanan sa Cagayan de Oro City buot makontrol ang pagdagsa sa mga tao atol sa kalagkalag. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, ginatun-an karon sa Cagayan de Oro LGU kung unsang pulisiya ang ipatuman alang sa umaabot nga kalagkalag taliwala sa pandemya. Samtang ilahang gipanghimakak ang mga mikalat nga impormasyon sa social media nga ipailawo matud pa sa lockdown ang syudad. Buot sa Cagayan de Oro City LGU nga magpatuman og mas istriktong protokol sa mga pampubliko ug pribadong sementeryo alang sa adlaw sa mga minatay karong Nobyembre 1 ug 2. Kung walay guidelines nga ilatag ang National IATF, ipatuman nila ang usa lang ka miyembro sa pamilya ang makasulod sa mga sementeryo ug kinahanglang adunay barangay exit pass. Ipatuman sab nila ang one exit ug one entrance policy aron maobserbahan ang physical distancing. Walay apor nga i-allow, no? Walay i-allow nga apor nga mosulod sa sementeryo kay lagi dili man na trabaho, no? Pabisita man na sa atong mga binaras kinabuhi. Ang apur lang nga pasudlon sa nalabang uniform, no, o media, no, nga mag-cover. Buot sab sa DOH Region 10 nga limitahan ang mga tawo nga muadto sa mga sementeryo aron malikayan ang transmission sa COVID-19. Not really to stay overnight o mag-celebrate on. We have to avoid that one. And then siguro dili na pwede man kinahanglan dili the whole family will go there, especially na itong mga may edaran 60 years old and above, and not to bring those with comorbidities kasi we're just exposing them. Samtang gipanghimakak karon sa Cagayan de Oro LGU ang mga nagakalat nga post sa social media nga ipailawom sa GCQ ang syudad karong umaabot nga September 16 hangtod Oktubre 15. Sigon pa sa Facebook post ni DILG City Director Engineer Jane Ducalios nga lehitimo ang dokumento apan nagpasabot kini nga nag-request lamang ang Misamis Oriental LGU sa IATF nga ipailawom sa GCQ ang probinsya uban ang pipila ka LGU apan dili pa siguradong ipatuman. Real tambag sab sa DOH Region 10 ngadto sa publiko nga mas maayo moadto sa mga sementeryo sa laing adlaw ug dili itunong sa adlaw sa kalagkalag kini aron makalikay sa dagang ihap sa tao ug makalikay sab sa local transmission sa COVID-19. Real. Daghang salamat Cyril Chavez.